Gi-inventory sa korte ang mga ebidensya nakuha sa interagency atol sa gipahigayong operasyon batok sa iyong POGO hub sa Barangay Agus, dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang moumol og team ang Regional State Prosecutor's Office nga motutok sa 7 counts sa qualified human trafficking batok sa mga respondents. Sayra natong detalye nini report. Mismo ang Executive Judge sa Regional Trial Court sa Lapu-Lapu City uban ang mga court personnel ang mipahigayon sa inspeksyon sa mga ebidensya nga nakuha sa Tourist Garden Hotel sa Barangay Agus, dakbayan sa Lapu-Lapu. Lakip nini ang mga computers ug ang mga vaults nga nakuha sa mga establishmento sulod sa hotel. Kabahin kini sa proseso sa pag-uli sa warrant ngadto sa korte nga ni-issue nini. Tinguha usab sa inspeksyon nga magamit kini sa pagpalapad pa sa investigasyon ug sa pangayoon nga issuance sa warrant for the disclosure sa computer data. Mangayo usab sila og permiso sa korte nga ablihan ang mga vaults diin ang sulod niini gilaumang magamit isip dugang ebidensya sa pagpasaka usab og kasong kalapasan sa Anti-Money Laundering Act. Per instruction of our Director, Judge Jaime Santiago, to file a anti-money laundering case. Initially, we seized 8.2 million pesos, which is used as evidence in that money laundering case that we are going to file. And whatever we get from the vaults, when we open it with the court's permission, we will use it to furtherance in the filing of the case. Una nang naduso ang 7 counts sa kasong qualified human trafficking batok sa mga langyaw nga dinakpan. Gipasabot sa OIC, Regional State Prosecutor Graeme Elmido nga 7 counts lang ang ilang unang napasaka sanglit base lang usab kini sa 7 ka mga Indonesian complainants. These are 7 counts of trafficking in persons and together with it, criminal forfeiture of all the assets. So as far as the merits of the case is concerned, I cannot discuss that because it's already in the court. What we are concerned right now is how to present it properly. Samtang moumol ang Regional State Prosecutor's Office ug team nga motutok sa kaso sanglit dako ug bag-o kini nga naglambigit sa POGO operasyon. Giklaro hinuon ni Fiscal Elmido nga parihong importante ang mga kaso nga ilang gihuptan. Kumpiyansa sila nga lig-on ang kasong isang at batok sa mga respondents. This is a huge case. I have already formed a team to prosecute this case para just to make sure that it runs. So, mag-create kong team ani to prosecute the case. Yeah. We will strengthen the case we filed, the qualified trafficking in person case by additional witnesses. We are set to get the statements of witnesses at the custody of PAOK as well as those witnesses which are here with the Witness Protection Program. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.